Genesis chapter 47. Si Jose nagpaila sa iyang mga igsoon ug amahan kang Faraon. Unya, si Jose midangat ug nagpahibalo kang Faraon ug miingon siya, ang akong amahan ug ang akong maigsuon nga lalaki ug ang ilang mga panon sa karnero ug ang ilang mga panon sa baka uban ang tanan nga ila nangabot na gikan sa yuta sa Kanaan ug ani karon atua sila sa yuta sa Gosen. 2. Ug sa iyang mga igsoon nga lalaki mikuha siya og 5 sa mga tawo ug iyang gipaatubang sila sa atubangan ni Faraon. 3. Og si Faraon miingon sa iyang mga igsoon, unsa ba ang inyong pangita sa kinabuhi? Ug sila mingtubag kang Faraon, ang imong mga ulipon mga magbalantay sa mga karnero, kami ingon man ang imong mga ginikanan. 4. Labot pa miingon sila kang Faraon, sa pagpuyo ni ining yutaa mianhi kami, kay walay sibsibon alang sa mga panon, sa mga karnero, sa imong mga ulipon, kay ang gutom dako kaayo sa yuta sa Kanaan. Busa, gipangalyupo namo karon kanimo nga makapuyo unta ang imong mga ulipon sa yuta sa Gosen. 5. Og si Faraon misulti kang Jose nga nagaingon, ang imong amahan ug ang imong mga igsoong lalaki minganhi kanimo. 6. Ang yuta sa Ehipto anaa sa atubangan mo. Papuyon mo sa labing maayong yuta ang imong amahan ug ang imong mga igsoon nga lalaki, papuyon mo sila sa yuta sa Gosen. Ug kung makamatngon ka nga sa ilang taliwala adunay mga tawo nga mga masingkamoton, ibutang mo sila sa pagkapangulo nga mga magbalantay sa akong mga baka. 7. Og ipasulod ni Jose ang iyang amahan ug iyang paatubang siya sa atubangan ni Faraon ug si Jacob nanalangin kang Faraon. 8. Ug miingon si Faraon kang Jacob, kapid-an na ka mga adlaw sa mga tuig ang imong kinabuhi. 9. Og si Jacob mitubag kang Faraon, ang mga adlaw sa mga tuig sa akong paglangyaw-langyaw usa ka gatos ug 3 ka tuig. Jutay og mga dautan ang mga adlaw sa mga tuig sa akong kinabuhi, ug kini wala makakab-ot sa mga adlaw sa mga tuig sa akong mga ginikanan sa mga adlaw sa kinabuhi sa ilang paglangyaw-langyaw. 10. Og si Jacob nanalangin kang Faraon ug mipahawa siya sa atubangan ni Faraon. 11. Sa ingon niini gipahaluna ni Jose ang iyang amahan o ang iyang mga igsoon nga lalaki ug iyang gihatag kanila ang panag-iya sa yuta sa Ehipto sa labing maayo nga yuta, sa yuta sa mga Ramesihanon ingon sa gisugo ni Faraon. 12. Og gipanamkon ni Jose og ginapakaon ni Jose og tinapay ang iyang amahan ug ang iyang mga igsoon nga lalaki ug ang tanan sa panimalay sa iyang amahan sumala sa ilang mga kabanayan. 13. Ug wala nay tinapay sa tibuok nga yuta, kay ang gutom hilabihan pagkadako sa pagkaagi nga nagakamatay sa gutom ang yuta sa Ehipto ug ang yuta sa Kanaan tungod sa gutom. 14. Og gitigom ni Jose ang tanan nga salapi nga nakita didto sa yuta sa Ehipto ug sa yuta sa Kanaan alang sa trego nga ilang gipamalit, ug gisulod ni Jose ang salapi sa balay ni Faraon. 15.
og sa nahurot na ang salapi sa yuta sa Ehipto ug sa yuta sa Kanaan, mingdangop ang tanang mga Ehiptohanon kang Jose nga nag-ingon, hatagi og kami og tinapay, kay nganong mga matay kami sa atubangan mo, tungod kay nahurot na ang among salapi. 16 og si Jose maingon, ihatag ninyo ang inyong kahayupan ug paghahatagan ko kamo og baylo alang sa inyong kahayupan kung mahurot na ang salapi. 17 og ilang gidala ang ilang mga kahayupan ngadto kang Jose, ug si Jose mihatag kanila og mga makaon nga baylo sa mga kabayo ug alang sa panon sa mga karnero ug alang sa mga baka ug alang sa panon sa tanang mga asno, ug sila ginahatagan niya og tinapay alang sa tanang kahayupan nila niadtong tuiga. 18 og sa tapos ang tuig, miadto sila kaniya sa ikaduha nga tuig, ug miingon sila kaniya, dili kami magatago sa akong Ginoo nga ang among salapi sa pagkamatuod nahurot na, ug ang mga panon sa kahayupan iya na sa among Ginoo, walay nahabilin sa atubangan sa among Ginoo, kundili ang among mga lawas ug ang among mga yuta na lamang. 19 busa ngano ba nga magpakamatay kami sa atubangan sa imong mga mata, kami ingon man ang among yuta? Palita kami ug ang among yuta sa tinapay, ug kami ug ang among yuta maulipon kang Faraon, ug hatagi kami og binhi aron mabuhi kami. Ug kami dili mga matay, ug aron dili mahimong awaaw ang yuta. 20 unya gipalit ni Jose ang tanan nga yuta sa Ehipto alang kang Faraon, kay ang mga Ehiptohanon na maligya ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang yuta, kay ang gutom misamot gayud sa ibabaw nila, ug ang yuta midangat nga naiya ni Faraon. 21 og mahitungod sa katawhan, gihimo niya ang pagbalhin kanila ngadto sa mga kalungsuran gikan sa usa ka tumoy sa katapusang utlanan sa Ehipto ngadto sa laing tumoy niini. 22 ang yuta sa mga saserdote mao lamang ang wala niya mapalit, tungod kay ang mga saserdote adunay pahat kang Faraon, ug sila nagakaon sa ilang pahat nga gihatag kanila ni Faraon, tungod ni ana wala nila ikabaligya ang ilang yuta. 23 unya si Jose miingon sa katawhan, ani karon gipalit ko kamo ug ang inyong yuta alang kang Faraon. Tan-awa, ani ay binhi alang kaninyo ug magpugas kamo sa yuta. 24 ug mahitabo nga sa panahon sa ting-ani ihatag ninyo ang ikalima ka bahin kang Faraon ug ang ikaupat ka bahin inyo alang sa inyong binhi sa yuta ug alang sa inyong kalanon ug alang kanila sa inyong mga panimalay ug aron nga makakaon ang inyong mga anak. 25 ug sila mingtubag, imong giluwas ang among kinabuhi, hatagi kami og kalumo sa mga mata sa akong Ginoo ug magpaulipon kami kang Faraon. 26 ug gihimo ni Jose ang balaod mahatungod sa yuta sa Ehipto hangtod karon, nga kang Faraon ang bahin nga ikalima, gawas lamang ang yuta sa mga saserdote nga wala maiya ni Faraon. 27 ug si Israel nagpuyo sa yuta sa Ehipto, sa yuta sa Gozen, ug sila nakapanag-iya ni ana, ug nagmabungaon sila ug nanagdaghan sa hilabihan gayud. 28
ug si Jacob nagpuyo sa yuta sa Ehipto na 17 ka tuig, ug mao kana ang mga adlaw ni Jacob. Ug ang mga tuig sa iyang kinabuhi nga 100 kap-atan og 7 ka tuig, 29. Ug nagkahaduol na ang mga adlaw sa pagkamatay ni Israel, ug iyang gitawag si Jose nga iyang anak ug miingon kaniya, kung nakakaplag ako karon og kalumo sa imong mga mata, ginapangalyupo ko kanimo nga ibutang mo ang imong kamot sa ilalom sa akong paa, ug magbuhat ka kanako og kaluoy ug kamatuoran. Ug magbuhat ka kanako sa kaluoy ug kamatuoran, ginapangalyupo ko kanimo nga dili mo ako pag-ilubong sa Ehipto. 30. Apan sa diha nga matulog na ako uban sa akong mga ginikanan, dad-on mo ako gawas sa Ehipto ug ilubong mo ako sa ilang lubnganan, ug siya mitubag, ako magabuhat ingon sa imong ginaingon. 31. Ug siya miingon, manumpa ka sa kanako, ug siya nanumpa kaniya. Unya si Israel sa iyang kaugalingon miyukbo didto sa ibabaw sa uluhan sa higdaanan.